Para sa mga anak na kusog mo tubag-tubag ug mupasakit sa ilang mga ginikanan. Atong timan-an nga diri sa kalibutan, walay permanente ug ang tanan na ay katapusan. Kay bao baka nga kada istorya nimong sakit sa imong mga ginikanan, mudurot ra ba na silang mga dughan? Ug dili na lang na sila mo istorya kay mas piliun nilang ihilom na lang ang tanan. Pero kay bawa pud baka nga kung kana sila mag-inusara na lang, diha nila ibuhos ang tanan ug mutulo na lang ang ilang mga luha nga wala kay kaalam-alam. Busa kung buhi pa ang imong mga ginikanan, ang pingiin taon imong mga istorya nga dili sila masakitan. Tinuod nga naay panahon nga mabad trip ta ug naat may gustong istoryang sakit sa atong mga ginikanan. Pero I tell you, ayaw na lang. Kay sa katapusan, imo ka nang mahayan. Hilabi nagtigulang na ang imong mga ginikanan, mas emosyonal na sila ug ang imong mga sakit na istorya, dili ka na nila hikalimtan. Ang pingi imong mama ug papa, kay moabot ang adlaw, bisan tingog nila, dili na nimo madungog pa. Kung naa na kay trabaho, bisan dili sila mangayo sa imuha, hatagi na lang, kay maunay kalipay nila, ang mahinumduman sila. Ayaw huna-huna nga sa una, wala ka nila pa-eskwelaha, kaya naningkamot ra kang imuha. Sige lang good, ang kwarta makita ara, og mabalik pa. Pero ang pagpalipay sa atong ginikanan, talagsaon ra. Kana bitaw makita nato ang smile sa ato ang mama ug papa? Fulfilling kay na sa ato kay na feel good nila, nga gipangga nato sila. Di man ina.